Karong adlaw pormal nang gibuksan ang panahon sa Kwaresma alang sa simbahang Katoliko. Tradisyonal nga pagpahid ug abo sa agtang sa mga deboto gibag-o gumikan sa padayong nasinati nga pandemya. Ang report ni Nico Sereno. Sayo nga nag-abot-abot sa simbahan ang mga deboto nga manimba ning Miyerkules sa Badlis. Sa Cebu Metropolitan Cathedral, higpit ang mga health protocol nga gipatuman, sama sa pag-check sa temperatura ug pagpahid og alcohol. Gidasigsab ang mga manimbahay pagsubay sa social distancing sa mga lingkuranan. Atol sa naandan nga practice karong adlaw, inay ipahid sa agtang o pormahon nga krus, ang abo igo na lang gisprinkle o gibulibod sa ulo sa mga manimbahay. Pamaagi kini aron kalikayan nga mas mukatapa ang COVID-19. Sa iyang wali, ang team moderator sa katedral mipahinumdum sa mga tao muhimo og sakripisyo karong Kwaresma. Mamahimo kini pinaagi sa fasting o pagpuasa, pagampo ug charity o pagpaambit sa grasya ilabi na sa silingan nga nanginahanglan. So dili kami ingon ay salamat at save niyo. Okay, ay mo save dili na para nimo para sa masilingan na pagbuskalo. Panghinaot niya makahuluganon ang pagtimaan sa Kwaresma ug paghinuklog sa sakripisyo ni Jesus. Ang pagpinitin sa pagtugong sa itong kaugalingon. Of course, dili ni para lang sa itong physical, more on the spiritual area. Ang Archdiocese of Cebu pinaagi sa Commission on Worship una nang mipagawas og prayer guide sa selebrasyon sa Ash Wednesday sa mga panimay. Ang mga pisikal nga nanimba sa simbahan makadala og abo sa ilang mga panimay aron sila usab ang makabulibod niini sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga dili personal nga makasimba ug pinaagi sa virtual nga pamaagi lang. Samtang sa lalawigan sa Bohol, nagpabiling tradisyonal ang pagbutang sa abo sa agtang. Migamit ang pari o gapas sa pagkuha sa abo o gipahid sa agtang sa mga tumutuo. Ang mga gapas nga gigamit, diretso nga gilabay. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.